Ang mga kanang mga tagbaki. Taga-oras ba? Pag-skilyo. Ang daw swerte gid siguro kita. Ino gid tapos kada oras gid tag sa kakilo sa isa ka oras sa kakilo pero ba siguro man gid siguro ta. Lagi siguro sa tuwang swerte matulog. Matematik ba? Attract siguro ng maki sa atong kagwapo. Hasta baki kaya ka na ta. Ito na. Okay, okay. Gabi si Dugayan. Kana pa kwarta, bantaran. Bigi yelo, bigi plus. Uy, nabili na Marsing. Bigi Marsing, sa ato abay. Suman, dayon tayo karong mga baki. Kondisyon na sa nimo yun ya sa. Sayo pa gani. Ah, grabe. Unya lang tatawad Marsing. Sabi, ito sa baki yung gihatag boy no? Katong yung gihatag, ko ding gilutoy. Yaya bro. Lami ino. Lami kay hinatag. Libre pa sa libre. Yaya ka buang nga kami nang mo. Na nami kang ilngig sa usa ka oras. Usa ka kilo ang makuha. Na nami kang ilngig ba? Wala na makalabaw na mo. Uy, mga tayo karon. Sa kanin yung kapoy. Wala na mga teknik dito. Dili dito sa iyo kay para dagang boy ubay wa. Chill sa mga sakong oras nga tinggawas nga baki. Rason ba nga nung maong nagdugay-dugay mi karon eh. Sab tong pagpanguha na magabi ka, challenge. Ati ko'y kakapoy ba? Huwag ko singot ah. Nga, usa ka kilo na yan. Paitang ingigan ako eh. Tiga alam mo katugtog pagkuha mo gabi. Taga-oras sa kilo. Napakian mo kuha. Gabi ha, gabi ikaw no? Gadasok ang baki sa litag eh. Ngingidjud tag mga kamot. Natingit sila sa tag kamot yan. Yo, pilihanin niyo gabi. Pila galit to go? Sa akong manabana gaw, marang mga 500 sulkapin gito itong makia yun. Kuo gid boy no? Kuyo ko karong maki mo. Saman go? Okay rin mo nga muban si Marsing? Okay naman gaw, may problema. Para nasa ti kauban pero basin og mo ni magdag problema ba? Ay pagdag problema ha. Pagdaghan tag kwarta ba? Uy, Marsing. Ay pangabos bakyo. Sige kay magdag di malas Hindi ako din nagdasi yung swerte. Ang PS inyo. Oy, bilo. Ang pundok mo daw mong taes kandeng. Wala yung baki di karon di una lo kay Sabot me. O sa isabutan ninyo. Wala yung baki. Namaki may gabi ilo. Taga-oras sa kilo li. Grabe. Naghana yun. Ako po gabi eh. Ano man lo? Namaki sa pinong kagabi eh. Ay wa, yun lo. Nag-date base kung uyab gabi nga 16 anyos. Game to. Dinom to nga. Mag-hotel ta may gabi eh. Kalang puno man. Dito na mis kasagutan. Grahan ko ba ako nga po. Sahol ka ba? Ito yan dali. Kita pa lagi mo lagi. Bisig patungan akong lubot ng itlog. Di yung taga. Dito. Sa oras ng hubag. Itimbang lagi ito. Sa kilo po ito lagi. Di ko ito. Kulas. Ang akong uyab 16 anyos. Akong gibilahan. Karon, pag sa oras, kuhaan kong tagbaw. Bilahan, punta na ako. Hubag ng bayo. Kaya na po naantog sa oras, 2 kilo. Ito ko noon. Hindi mong tuos ko ah. Daliwat dili sa imo. Dili. Lolo gini ka na. Dili. Bibi sa karo. Pamaulan pamgining ko ah. Hindi sa balot tayo mo pasabot ha. Dili. Itlog man. Mo ganito gabi eh nga. Oo. Bilahan kung may kung 16 anyos nga uyab. Anyos nga uyab. Oh. Usa ka oras binirahay ng hubag. O kitimbangon to sa kilo po to. Ito onon. Aris ako eh, di mong tuos ko. Tunong kuha, pamaulan ko ng kuha. Sige. Sige ko ha. Anday ko gigibis niya anyos. Boy, muli lang ko ba eh? Ano man bay? Burito na po na siya yung apuhan eh. Ako, bisa-bisa na pagbiras ko asawa. Hindi ko makahubag siya. Siya na kang tiguang na. Paguli bay. Maki ba kita? Bitaw. Kaya na pag-uli Marsing kay mga ito na tatawad. Muli na lang ko kulas. Dahil nagbusit yung lolo. Ano hala? Hindi ka papugong. Layas dito. Aris ako ha. Bagito kay inyong apuhan eh. Makauyon sa pagkaburit na ng inyong apuhan. Berarti na ba ng atuhan na ito biloy? Bawawan gasolina ba? Hindi ko maangko na yung mapuhan. Kaburiton. Sakto ba itong gingon ni Marsing? Daliman kag giyanor ako niya. Pahubag ang iyang bangag siyang uyab. Huwag itibangon pa sa kilo. Kita gani nga. Mas bata-bata pa na. Gliso itag papuwas bangag. Atong mga uyab. Siya pahinong tiguang na. Dito na sa danan niya eh. Sunod gaw, ato ano sa lulo nga, isugba na niyang 1 kilong hubag. Isuso, hindi siya naman taong sa lulo.
Ina na yung lulo. Ina yung lulo, ina yung lulo. Ikaw mas gusto mo. Ayaw na ko. Kinaliwat. Terus ka burrito.